tiga giyang kutwa mama untay ni nasabop sang utakap kububi ko ron. Kami kapasa-pasa nga tigin ni kapruran kawid na piyama sa kwat tigin kukir ko. Napipusan yan ra. Namiyata ko na tigin na giyang kaya unta na tigin na problema ko ron. Naminanong. Eman na yan, napakawid na di magwid. Pakarulan na napalagwid. At tigin man na eh. Yan tigin eh, sabab pa kaya ka mo ito na di ko nung sa luba ka, palitay ko. Inisya no Rasul sallallahu alaihi wasallam sa unta. Hey, sa kataw mama, benar eh? Hey, unta. Akilig siyang ka mama, benar eh? Tigin na Rasulullah benar. Benar. Ano to mamu? Natigin na ayam bida niya kaya ang usumiyo narak nakir ko. Naswat tigin sumiyo narak nakir ko nandun tiga pagbangin na subo na mele ang natigin na punog sa wala sub niya Allah. Namasimba niya sa Allah na makaw maatigin naman ay. Napurulan ako niyan nakagisabab sa piya kalang kapo Jibril na siya ito na disweswat ko Allah na kaya bubiin wala. Kaya kang nakasali na pagwid ako dunga kaniyap, kububiin wallah na anak ko kabubiin wallah ta'ala. Amay pa natigin kambaling kami. Na may lang natigin na mautok masangkot ang siyumbiyangan niya na asar na siyumbiyang na kung mo tigin baling. Nasaba pa tigin ako kasi siya pa niyan ko simbak wallah amyas at wallah siya aki ni. Na piyanang gila ko baka ubod ba kang galabak sa ikan na lang italakan wallah ta'ala. Yung manatigin niya Rasulullah ka amama, apyalaguyan ko. Amya masalangan. Nadi ko di sima na di kapag mayroon sa unang miyak, tumipad na dasong niya mas kita silang di pangamuga. Napunulan na ako niyan, nasa mapatigin sa miyak, pikilang nabubod ni siya kaya nakaralangitan na wallah. Na amay kamay lay wallah, sirbisyon ko, nakadya ka mo ito na mirab siya ko, kukadya ka mo ito na langit wallah, piya kailangan ko wallah utal, nadya ka mo sirbisyon. Kada ko di ka, pwede ko na lang ito na wallah. Nandun na tigin ni kang buling amin, nandun na ba niyang pagutan na siyambayangan niya, punulan na ako niyan, na piya kailangan mabuk wallah utal, nadya ko di belalong. Kau ko mapada ko kau lugu Allah. Tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar ari. Tina suka mata niya na Rasulullah na benar. Natiginan nato na gida kau. Oh sudah ka ang tasya pa naka mga simbak wallah suguan wallah to ka masuk at wallah sirbisyo kanya. Elani man to. Agiyan ko takadya ka mo to nakma. Yan gulaw lang. Nasutufay la daw siya siya ba pan wallah kaya pakapag-islamin na taskilian sa kanyan imyaka taskil si ko Abdurrahman bin Sakhar aginan so Abi Hurairah radhiyallahu anhu anamburo na muhaddisin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agimaw to. Na pagusyahin tanu agin kaya pantag si ko katubat. Pantag sa agin kaya katubat. Na si ko kapugusyahin tanu sa agin kaya pantag ko katubat. Na magali ako si ko miyang una ang mga tao umasaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umiyakan gulaw sa malay kasala, malay dusya. Naging kaya dusya, amiyang gulawlan yan na compare tano, si ko dusya tano pa ma. Anday malarak tano yung dusya, ugiyan kaya kaya kamuto na kwa. Mi aloy. Anday ngaran yan. Ay ngaran niya kiini na Suwahsi Ibn Harb. Ay katayron na Abyssinian slaves. Diyan kaya Wahsi Ibn Harb nag-iiso ridway wagama Islam. Ridway wagama Islam. Ay kapasangan yan na tanto ama tindu ka pa na. May ka tindu-tindu kagya ka mo ito nakapamangkaw. So geti daw sa Badr. O mga sahabat, agus sa mga ridway wagama Islam. Na anton ay tinudanon. Siya kini Wahsi Ibn Harb na ayak yurip nun, o di nakibisyaon, na sa Zubair Ibn Mut'im Ibn Adi. Na si Zubair Ibn Mut'im Ibn Adi, na subapa yan, na miya bunuh, miya patay o hamsir. Aba pa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa, ikadua na suhind. Agito suka mo karon mo Abu Sufyan.
na sumambusuhin na suwama yan, Utbah bin Rabi'ah na miya patay mga naging kutakap tino si isa Uhud so mga diyama ka na pamaginagiman to. Na kakataon niya, dia kanaro di ka panuto na gilap sumtano sa Uhud. Nuduro sa kubur Hamzah radiyallahu anhu. Makatabit tano sa giyang kutwa mabuba apalaw, na tindig tanoro na pupunutulungan kano so mga events. Mga gugulaw-law mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di akan kano panutul. Na sumpat yan eh. Diyan ko takap tidaw sa Uhud na Peter o Zubair ibn Mut'im ibn al-Adi ibn Nawfal kuwah siya rip niyan. Si kataon ka atigin akasasakitirakan kanarata ginawa ko. So atigin suba pa akan apagariw ama akan namya patay uham siya si isa Badr. Na imbagya ka atigin apasad au mapatay ka si Hamzah. Mapatay ka si na ayan bugya ka atigin apasad na maradika na kasaka sa bunay na kasaka libre. Miya na kasaka urip ni. Namya kapya ginawa. Wahdi ibn Harb maradika. Kagi pa kamasiran sa Madina na tiyalok manu Hind. Akaro mo Abu Sufyan. Akapapantaga na nakuda ang kutwa lalakaw gumugubat na sa Abu Sufyan. At tingad bisa ng Uthman bin Affan. Tiguhin da Wahsi. Miyan nga ka namya katindu-tindu kay kapana. Kapamangkaw. Nambugan ko siya tigay sa permiyo. Talo. Permiyo. Asalat tigay na mapatay ka ang atalo kataw. Nauding kagapatay ang katalo kataw na isabu. Naukid. Ang tatigin ang atalo. Pagkana tigay na ptirong guro kang buno ka na sa Muhammad. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ikadu tigay ng buno ka na sa Ali bin Abi Talib. Na ikatalaw buno ka na sa Hamzah radiyallahu anhu. Tiga Wahsi. Ahay ba iya Hind. Did naukit aba ko kakapataya si ikaw Muhammad. Tigin to. Natigin nagyan ka na mga sahabat yan na dumdakiton na ayakap kibubayran ko Rasulullah. Tumuni na mapulang-pulang siran. Mamatay siran lang na di siya ba masahid si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Did natigin naukit. Katanto yun na pag-ibat-ibatan nagusisiya pa sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natigin na swali. Natigin na palikayanan. Marag natigin iba ko mga kabangkaw eh. Kadi na natigin nakapangunggo na nakapalikay. At tigin man ay nagumabugro. Amya puro bisa mo tabugri na nagyang kuta. Di ko di pa niya sa anang kuta piti daw di ako karibat nagyabadar. Nakagyak ka na lang itan suali. Na so compound o kagya ka mo to na mga sahabat na supay taon niyan na ayan yan din initalas. Abiyaloy niya nakalong. Kagya mo din sa kulong yan. Agyan ko to kalong. Agyan ko to paita compound agyan ko tadarpa na epara na mama na pito ka tao pinaka mga bubugot. Nasuali na kaptan na nasa sabula diwa kad na di pakalong si ko mga redwi. Kabugrian. Subhanallah. Uwi na tingin na si Hamzah na malbudakan makwa. Tingin ang gayno to. Na tingin na very furious. Very furious at tingin si Hamzah. Na nanwat tingin na ako kwan. Kaya ko tingin na siman tuwa nakapatay ako ron. Natigo hinda, ginan mo gabi ang namatay kas kanyan imya kapatay si Iku. Ama ka na Utbah bin Rabi'ah. Amya kapatay mamuko bapa o kuri penraka sa Zubair ibn Mut'im ibn al-Adi ibn Nawfal. Paagad dami tidaw ataw nang ito. Kumakadan siya Wahsi sangkot pa din kailayo Hamzah di mabudi magib tidaw si Hamzah na piti ditunduan yan. Miya sugat yan nabangkaw si Hamzah sarta metay. Miya fatsu Hamzah. So kaya fatu Hamzah napakagaan ta. Giniyaman niran. Kinuha niran hatangin na.
kinuha nilang sa ngirong, piyutulan nila sa kayaan, sanguran. Subhanallah. Mata sa tutulanan. Ay may importante ron, nagya ka pinuntulan na ron kuwaksi. Miyaling silang sa Makkah al-Mukarrama. Miyaw masumasa, giyang kutuwa masa, amiyang gulaw la sa Uhud na aya kapapantaga na ulan-ulan na March 22, 625, Gregorian calendar. Diyan nga 2020, na 625 sang kutuwa masa. Na si ko ulan-ulan na lunar, Muslim calendar, na ikatlo si ko Shawwal. Ay ikatlo si ko Ragun Hijriya. Aya kapapantang na edad u Hamza sa kayafatian na 50 busyaw. 59. Paganta, tanto tuwa masakit ko Rasulullah kaya patay iba pa yan, kakagiyap kububain yan si iba pa yan. Na ayat na ini title, o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kiba pa yan na Sayyidu Syuhada indallahi yawmal qiyamah. Sa kanyan idatu, udi na nakuda ulang na pangasa sa hadapan Allah. Paganta, miyaw masumasa, miya kongkir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah. Nasukya kongkir o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Makkah na miya labing dugaan su Wahsi. Miya labing dugaan su Wahsi. Sa iskan yan miyantap sa Taif. Rumiyaga pa sa Taif. Nagyamakaw mas kanyan sa Taif, makapagapas ka na sa Taif, niya na Makkah. Sakya, kung kiraw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sunabi sallallahu alaihi wasallam, na ayaping gulawlan yan na, piyang imbitarian, sumbala-bala darpa sa kapag-islamiran. Na padapan, aryaw ta imbitasyon, so kagya kamoto na kwan. Wahsi. Dirun sa pakapag-islam. Kakagya, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pagampangan ni atian sangkot wa kaya patay bapa yan na sakataw si bapa yan na may syahid adi niya manilang na aya kabaya yan na isu pian sa pinakaminus na 70 kataw. Kawan na sakataw laksyan kasuham siya na isu pian na 70 kataw. Nakagya kataon wallah sumya pa ni ato Rasul isu pian si bapa yan na 70. Miya pronounce siya na tingin na ibu kapakapya ginok. Namisaw pa kasi ba pa sa 70 ka tao mambuat timbang yan. Ang mga tao mga ala. Natirunan wallahu ta'ala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ayat. Pitirun wallah subhanahu wa ta'ala. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi. Subhanallah. Wa la in sabartum lahu khairul lis-sabirin. Watig wallahu baka sub Sakya pa tayo, waksi, kumaba ka. Nasa pa ka, sabi mo sa pa, nakausa ka tao. Sa lagi nung kiniilan, kimaba ka. Ugi na tigwallah na upang makatigar na mas mapya, so kapakapandang ka. Na taro to po din, amyangin sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amya tagong panagin ko tasipat yan, akano nabiya Peter, wallah sa Quran, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Dama na sabab pagkaya sugu Amerika arwar sa kapdi. Arwar sa dugaw. Arwar sa limo, kulang-ulang ng mga kaan. Mga alam. Namiyada sula langit. Na tumiya na sukagya ka mo ito na waksi. Rasulullah po sa Taif. Kaagyan yan natigin nagkapakita makasungkaro. Ang nabagpumuno ang Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nasa pag-Islam, napaka-pag-Islam niyan. Na manto na tupad ka sa Makkah. Naayaw na makawa sa Makkah na dapat kilay ko Rasul. Kamalak mo. Bari tigil mo din na miya pati ako si Bapa o Nabi. Tigil na sampai niyo ko na ko Rasulullah. Anda man at tigil, ikaklirila irakan wallah. Apitiro at tigin wallah sa Quran. Ito na apitiro wallah sa Suratul Furqan.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Ating napitin wallah. Nasosira na to mga taul. Ada abay lan penung ganuin penganian asala kau si wallah dirani penakutus wallah. Naguda abay lan tidak narubu. Munwa arwar sa kaya kamo to na piato tun wallah so kaya kamo to na kabna nakapatay niyan. Abu disiran pugubay kasina na ato na tigini miyaso akan. Tingnan naman yan. Natinagyan ko ta sumbat mo ta ayat. Wa man yaf'al dhalika yalqa thama. Sa taong guda wala sa ko tunayan sa Allah. Mamunu. Dalawa ka. Na mata-mata na kitumurun sudusan yan. Yuda'af lahu al-adhabu yawman qiyamah. Saging ko tadusan na kitumurun na pagkatakap pa ng wallah sa piratakap sa alawan na mori. Wa yukhlad fihi muhana. Na ayaw mala na siksaan wallah sa alungan na mori sa tatap sa pakadapan naso. Nasang natigin na sa usto na palakwanan masusubo. Hindi sampai ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tingin niya Rasulullah suwahsina keterang-terangan sa terima niya sa Islam na kanya miya patay niya sa bapa ka. Namya ka panakuto. Namya ka pamaad na miya pakatugay na rugo na surgo uro bapa ka na miya kan dalawa ka. Buwadin ko na chance ukur sa kapaka amnesty niyan sa kakirila iron wallah. Natigura sulawitan ni lagi ang ayat. Katong na paninisan pa iron ayat. Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Sunay Peter wallah. Inunta sa tao, oryan o kayang baradusanin na tubat si ikwallah, kunat yan yung mga suguan wallah, panggalabok sa galabok ang mga pepya, na sukyaribat yan kumyon ako kayang baradusanin na simbiyan wallah sa mga kasalayan, mga dusan yan ang bulin wallah ang mapya. Bulin wallah subhanahu wa ta'ala mapya. Kaya betad wallah na makalimuun apa rin nila. Minisampay ito si ko kaya kamu tunakwan. Waksi. Tigi na lagi dumaragan nakagagda ko ron. Pamatigin na nabiuno ako na sudyo pa unapi na so kaya budo ako na bulay pa na mapya. Ay bulas lang. Kukab tubatan. Lagi na tingin o di makasasumawidan sa ginawa ko, pusuakan, pamikiranakan sa kanya ka mo ito nakagatari makusan. Inilapay man ito ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natiro ng panwala sa ayat. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman 'azima. Subhanallah. Mata na swalla. Na dinyan kinapihan sutaw abara pananakoto. Ugid na sutaw asala ko si ko pananakoto na piyan to na kasalanan ay prilaun wallahu ta'ala. Nasukyan ganyan si natigyan ko na ubod na riya pada ayat. Ay kapat amila pisan ko ba pamanama tari mo upuso akan. Amata-mata na sa kanang terima na ako agama, terima na ako wallah, terima na ako rasul. May nitalingo pa nagyang ayat. Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kaya di managan? Ya kapya ginawa niyan. Tiruang ka atig wallah ko urip penakan amia binasan yan na ginawa niyan minibulog ko kalalalungan may akan gelabak sa kagya kamauto na
Diyon kasasuat Allah subhanahu wa ta'ala, adi kedai sa inam, di kedai sa pag-asa, kulimun wallahu ta'ala ka mata-mata naswallah, na iprilayan ko manusia sumay tumal amyang gululan nila kasalanan. So kaya na ganyan, sumiyong kurasol. Napupandapatin ni manuto ang utakasagit yung kurasol. Ti Rasulullah wahsi, inak nalidya ka sa tiyarima ka sa sakya pa kaumang ka. Sakya tarima ang ka ko agama, uwi na tingin na panganingkur ka na di ka pender pa kupkili ka sa kaon. Kapkitan man ko tingin, sumapa akan ko, kaya patay ang kaon. Na ay mo tigwah sa Rasulullah panganingkur ka na tiyarima ka sa kaduwi na ikinap kalimutero na pedilong ka. Sikap ka na ko diyon pagkapalian na puso akan, diyon pagkapalian na kaya ka mo ito na ginawa ko, ako diya kang pagkatan mansuk, ini kidi ang kasi ko pakiyaman. Penggulawlad no tuwah si taman sa miyawafat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na amiyakan dito na sa Abu Bakar, na mas sakit no to sa puso waksi, agiyang kutami ang gulawlad. Nagkagya, ang gumubat sa Abu Bakar, kang gubat ni Ransum minabi-nabi, as si Musaylama, ibn ka Musaylama al-Kadhab. Gitu sumama asukya fatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napiya ka lang kapenas kanin niya kasabi ko Rasulullah Nabi. Abukum. Nasukyan ka unwak si San Gubat na Abu Bakar natin alhamdulillah giis. Masa kapaka rekubira ka natigitan. Ay mga ano niyan, naging kaiyat tigin na bangkaw kan. Nagi subangkaw ay miya patay niyan na so pinakamapya ko mga kanin. Akyas sa bapal sa inisinditang natigin. Agito sa bangkaw ko si Abu Hamzah, Bapa Rasul. Iman tuwa tigin na ayat man na pagasunatan na so pinakamarata ko kanin. Aso Musaylama al-Kadhab. Adini kiliriyan na Nabi agay sambihin ng Rasulullah na iman tuwa tigin na giyay kapakabawi akan. Namiyunod tsaka tidawa na biyang kawanian so kagya kamuto na Musaylama bil Kadhab si Isararbu. Akyaw ko pa nun isa ko mga azar miya patay na gito pa makapamanak kabubusan pamikiran yan, agugiya puso yan. Sa kapipikiran yan sa kuta, mas sakit ay yung gululan yan ko Hamzah, nagito pa nakaagya ka mo ito na kabubasan ng kutarata ginaw niyan, sa tigin na babakasyan kita na miya kabawi ako, na miya patay na sa Musaylam al-Kadhab, si ko kati daw sa Yamama, si ko rago na 634 ko guri-guri ang kalendar, ay kapapantagan na datu, na si Abu Bakar radiyallahu anhu. Mga pagarya, giyan kaya kagya ka mo ito na taubah. Adi itano pamagali-alawin. Napupandapatin niyo kagya ka mo ito na kap kibubaya iwallah si ikurip niyan abala taubat. Hindi ako karibat na Sahih Muslim si ko hadis as-Sahih Muslim na ron ni aloy. Agiyong buto apian ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asa katal mama. Ano malayan? Di travel. Lagi mo tadi niyan ka travel. Nasukuda yan, natataguan niyan sa luto yan, pamanapangan ng kanyan. Abo sa mga padak, nisisita yan, kinangalan yan. Lagi mo tadi niyan ka travel. Nadumi ka giyan ko ta sa katama masangkot ay tadua kayo. Sabab sangkot ta karanti walungan. Kawat na pagkitasan. Nakagiyatong padang ko ta sa katama manadan yan, kay tiyari na miya lagwisyo. Miya ka pala gwisyo kwan. Unta niya. Ando dun sa panganang kanyan, loto yan. Ando dun sa kagya ka mo ito na igagama yan, ditar niyan. Nagyang ko ito amiyagdam o sakat tao mama arata ginawa. Amiyad tiruin amiyas sokara ko. Kaya binasaan ako. Ando ko kusa kinak, ando man ay kagkigiga ko sa iktasak ng kaya pagupitak na dessert. Ada ba ko kapag daan na kagya ka mo ito na unta? Na ay miya tangkad kaya ito na tingin na miya tangkad so kabinasaan uli na miya tangkad so kaya kamauto na kapakandamar kaya kamauto na uli ako kapadi no Allah Ta'ala na kaya muna na ako sang kaya miyang gulaw na pianurug siya na taginaw niya. Minindog sangot na kayo na tamo sa ini panunurug. Sangot na kapaka-awida kalian kapaka-dida marian karara sa inyan sa ande mo na ikapaka mo kuda yan uli na naman ikapakakanyan, uli na makakaw sa kagya kamuto na gamit yan. Nakagya turugon na siya kung kaya pakanaw niyan, na ayak kaya nawan yan, na sa unta niyan, adidama niyan.
Masya Allah. Naging ko ta kailan yan, kuuntan yan, adudaraan yan, nasabab siyang ko ta tigitan wa overjoy. Muta tigitan wa asyaddo farhan. Kinita nalo akya pakapya ginawa niyan. Sa kaya sigurado niya nun sa anak kaniyan. Kaya sigurado niya nun sa anak kapugdaan niyan. Ad naluto yan. Nami pokurot na ini puro yan aliman yan. Napupun na lamat ko Allah. Aya pitero yan na, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Hoy kadnang kuat tigin na pupunalamatan ko kaas kay oripang ko na sa kanituhan ka. Subhanallah. Minidulas adila yan. Minidulas adila yan sa kana ubay kinidulas adila yan na bawno tao puso yan. Kaso puso yan na ayam matatagun na kaya mapupuno-puno ang kapipya ginawa. Sakya pa ka sarigin, sakya pa ka umuuntan yan, pagdaan yan, panganang kaniyan. Na ayaw ito, pero ninahikan ng ko na mata-mata na sakay Allah, apod pagapasang ko at Tuhan ko, na sakni uri po na ka. Nasabab sang ko tada ka at turukad, pero yan sakya pa kapya ginawa niyan, na may tiro yan na Allahumma anta abdi, wa ana rabbuka, hikad ng ko na sakay uri po na ka, na sakni Tuhan ka, na daw luto karalangitan na wallah, katawan niyan. Aso kini dulas o dila yan na kana ubagyuti matatagusi ko? Puso yan. Na inisumpa to rasul sa gyan ka na hadith. Agyan ko tamyagdam umama kapipya ginawa. Sa taman sabihan nagyan ko tatigta na tears of joy. Miya kagulog sa kapipya ginawa. Amya pikirin alhamdulillah da kumatayangos. Natakapang ka sa makapirapulo. Sa agyan ko tam magagdam yan ang kapipya ginawa. Na mas mamya suat-suat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ako kaya mo ba yun Allah subhanahu wa ta'ala sa orip niyan ami tawbat siya kanyan. Subhanallah. Subhanallah. Giyang kaya tawbat tano siya ko Allah. Naging ko tamiyag naman ko tamama. Akabipya gina ako kaya pakambalingan ng tanya na mas masusuat sa Allah sa isa giyang kaya niyan sa umano isa na piyagi maman niyan sa pamilya niyan sa isa. Walay. Kaya ka mo ito napakabals sa di pakabals, natatanor niya nun. Itatad kaya nun. Ang nagina ka makasisinga, tiginagari. Kumusta? Tiyang nandaman eh. Team final. Ito na final natin. Ima to, bibubalitan ng mga ito, imam. Tawagan tanong, mapasada ka Ramadan na si imam. Kaman, isa namin practice sa piyagi maman niya sa pamilya niya. Nagyan ka, di reklamo sa kanya ka mo, ito na Facebook na kanya, di ba tao matya? Yun yung mga preglamo, ito na miya da sa kasipiyang masjid, kaya di ba tao matya? Subhanallah. Subhanallah. Nah, doon ay kadua kaya sa hadith. O Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ay kadua kaya sa hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, naging kuta sa katawbai. Giyang kuta sa katawbai, amiyada swata yan, amay ito. Ay kanaliga, di po sumasabot. Nalangulang na tao na akay niyan, o di nagkataluan niyan, Christian yan, ay. Dan yung may naiswata kan. Tinda, nagyang ko ta, kaya taataapan ko ta, bay, sana ta ginawa. Amuran daloy yan, nadid natin nila sa kama, di magantang-antang sa mga ito pang mga lalang ako ba niyan mabugar swata yan. Napiatib ko balagyan, napkakakain niya, ay, dani may naiswata kan. Nalang ng mga tao, siguro na napkatago sa widakal, kaagin niya nga bubay na puro ka puluban niya swata yan. Na oriyan yan, nagyan ko tabain ang kunta, kaya ta ginaw niyan. Sa kaya pikiran niya nun sa di pa kaumaso, wata yan. Na oriyan yan, napupumito ano madaklataw. Saan ko ta kapungguro o kaya na bigla miya ka mama bubarong niya swata, tinakati swata ka. Na miya ka pukurutan ko tabain, na miya alaw niya swata yan, apunggags niya na pungguro, kaya ka tiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naging ko ta kapungguro, kubay, miya ka sugso kami piyagin na na ipunggulo yan, narata ginawa sa kaya daw wata yan. Na uli ano kinikasoy wata yan, napurong sa kabipya ginawa. Nagyan tingo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agyan ko ta kabipya ginawa, magdamo ina, natakapang kasama ka, 70 mata ka panamas miya suat suwalla. O kailan yan, imanto ko mga mananaw, mga Muslim, amit tinampi, miya mananaw. Mitirawi, mipuasa, aping galabakiran so kaso at wallah, amitubad silang ko Allah subhanahu wa ta'ala, na mas miyaso at sanso Allah, sagir kaya masa kagya kamuto na kaya pagamaltan. Subhanallah.
walaysat at-tawbatu 'inda sakaratil maut. Dia gigitarima ka tubat, amay ka tubat ka, amay ka miyawro ka, putay ka na tiga ka nangop tubat ako, inni tugtulan, kad nangoy mantug tubat ako. Ayak ka tubat. Napagampaganero nagyan ko ta, pagamin na ka, tirimaan ka. Amya ribat ka, amya kang gulula ka sa dusya. Napulad na ka, swalla, tiroon ka, ya Allah, nakatiya ko. Kaila akong ka. Pagkandag akong ka. May kang galabok ako sa dingka kabe amala, udi na may ito. Piti mo ba? Udi na kalipat, mapeg, udi na masun. Naiman to ya Allah, napipo pala da karaka ginawa ko sa tiyari maakan so karibatan akan, na ikadua na kagya ka mo ito na, gulo ka kan. Pag ilan nakakwallahu ta'ala gulo ka. Sangko pa kan sa sangko papisan. Na ikatalaw na pala akan sa, pala bisa kan sa diya kan dinagbubalinganan na miyatang kadarin nila ang kau Allah subhanahu wa ta'ala at taibu minad dhambi kaman la dhambala so tawa kagya ka mo ito na tubat si ko kasalaan na dusa niya na did na ba niyan dusa ay kay ibaratan aging kagya ka mo ito na di tanong ka panambayan o mabubasa alungan sa makalima na lagid usati man alawasay ang magagande si isang kutapay tao turugan ka o man mapita na tribukaw uli na pigo ko sa makalima pakaisyo, si isagin ko takatatarutopang ka, kuman mapita na makalima ka mga pigo, makanaw ka na pigo ka, mautualo nga na pigo ka, magabi na pigo ka, sumudi palo nga na pigo ka, pakatulog ka na nagalambu, ano di ka, may ito mo, maginatigin na, may ito mo, nalagi na ng sutaw, wasi siya pa niyan sa 5 wakto, o man mo mas wakto na sembeng, ada di mambu galambu, dusang ka, may ito mo, umugayso Allah subhanahu wa ta'ala, balasan tanong wallah, ikalimutan ng wallah, sa di tanong kang galabukasi ko mga subuan yan, sa kagya ka mo ito na pagpangin tanong si Allah subhanahu wa ta'ala, at kusumpatan tanong ako mga padauras, wassalamualaikum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Nya pa sa wasiat na banyo kalipati subscribe agu pindutan niyo agi bilian ang ano updated ko mga upload ko na like niyo share niyo comment niyo so kaya mo tayo sa video wassalam.